Hi! Mayang gabi ninyo mga tumudachi. Nagluto tagkuan kanang umba / adobo. Mutang sa ni siya panganan ni. Kuan. Naa siya'y baboy nga ribs. Ang akong giwutang ani kay ribs o manok, chicken, o kanang kuan ba saan siya kanang patag sa baboy. Oh, nice kay siya kay kuan ang sabaw niya kay lapot-lapot tungod sa kuan sa iyahang pata nga baboy, no? Muna amo ang food karon. Nagluto ko karon kay moadto ta ilang Ate Geraldine. Magkuan mi mag party mag Christmas party kaming tula kaon na pod mi man mo to amo ang kuan daw ko no pulutan. Oh nya butangan ako siya kanang sili mga tumudachi para lami-lami ba spicy. Kuan ko nang kanang sa mana si pangalan ni pikas-pikas na sili niya ang kani spring onion o lagi sibuyas dahunan karon taod-taod ako na siyang ikuan butang dinhi. Mamaya mga tumudachi mga kuan pa man ron mga alas 5 kapin o mga alas 5 midya na tingali nya among sabot kay alas 7 daw kuno mi mag-abot sa ilahang balay. At tumi mag-party mi kay wala iyang bana. Magkampay da kuno mi. Sige mga tumudachi, mamaya ulit. Ato na ako mag-video sa ilang Ate Geraldine. See you there, over there. And we are back. Hubak, sinawas na ako Sina, wala nig-apay, wala nig... Akin ninyo ko sa pinapansin ko ninyo. Buti kay now. Naano mi din sa ilang Ate Geraldine. Nagmena man ko. Nagmina. May nakate. Oo, kay bago ko ligo. Basta bago ko ligo ba, magmena man. Mana na mong party. Wala, luuya sa isda, nakalimot ko na sunod. Nasunog. Dahil makaon raman gapon na. 10 minutes. Di ka magkonde? Di lang kay, magkan ako. Mana niya mo party. Dara mo pagkaon Naadjud sa unsay panganay niya. Kaldero. Kaldero ang among humba Kanang ni ba? Unsa ni siya kanang kuan? Kaang. Kawa di kaang. Kaang sa si pangan. Karawaga. Kasiro. Dili. Arinula. Kita murag kaang ba? Kaldero, unsa man? Ingani ba? Unsay panganan Bangkok. ni? Dili. Sa Tagalog? Sa Bangkok? Dili. Sa Tagalog ba? Ano ba yan? Di na takabaw. Kaldero. Unsa man? Kanang murag kaang ba naman itawag sa to Ay, ani murag ka ng kun. Unsa man? Unsa man? Bitaw, unsa man Tagalog, ano? Comment down below si pangalan. Ano tawag nito? Kaldero lang alam ko na eh. Kanang mura siya kanang kuan ba palayok. Apat. Oh, palayok. Oh, palayok. Oh. Palayok. Kaya ng palayok, oy. Kapay, oy. Ay kampay. Merry Christmas! Merry Christmas. Ang Merry buning Christmas. kay. Ano ni amo ang Christmas party? Christmas party na mo. Nami kuan Kay dili na ka laroy-laroy ang usa kay kuan. May bakti. Ano na nagkuday ka lami ang. Kalami. Kalami. Nanilap na gyud. Ang duha unya na to ano. Ganina pa man sila. Mga December mga kuan naman mi. Tilawan. Tino kanang naglaroy-laroy na misdan unta. Mga kuan na tanong ba? Unya. Mm. Wa na may Na may baktin ang usa. na may baktin. Kami nalay mo kuan sa ilaha. Bitaw ti lami ka ano. Lumi no. Lami ba? Lami lagi. Lami daw kuno ako ang humba. Humba ba ni? Mura hig ko ano? Adobo. Unsa man dai pachamba na nimo nakay-recipe Pata. na. Hulo. Pachampo lang. Unsa na siya pata. Paksiw na pata. Paksiw Murag na inana pata. ba? Pata. Na Isda. shapol. Sashimi o
Sisham mo. Si. Si sisham mo. Ni order kag kuan sa umorder kag kuan sa kang Ay, nalate mo siya reply mo. dili Manik. Naitro ni siya. Gamit ni siya dahil. Kanit ko an. Marami ka nang nasa isa kaya. Diba? Napamiidamami. Wala pa ang Nindot lagi ka. triplets kay Koan. Mga tug pang triplets. Alas 18 na, no? Oo, alas 18 na sa gabi. Plancha. Ay, ay. Nindot Dira, lang dira, siya. planchahan. Basing nag-color na po ka, ha? wala na uy katura. Paabot ganit unta ko sa imuhang kuan kay Sobra. Papunta Karon unta gani maayo. anda magkanang magpa-kuanta ko ning puno na kapoy next time dito po. Kap, di ba na create na may work. Ano na lang mo? Di na to tan din gamit to ni siya doon. Mm. Barato ron niya 178 Ay, say kanila ang pulutan. bitan. Nindot pag yung buhok, no? Ano to? Di maklaro ang uban. Dili man. Nindot lagi siya tipag ka ng kuan. Basta maligo ka. Unsa daw din Nindot bitaw Basta kon. basta maligo lagi ka. Murag ash Kaya na. nang Murag May design po ang puti. O di ba? Ego ay siya oh. Tama o napay baso ina mura sa Murag sa sa kaya. Asa iyo pa di ay si Ayan na adinhi. Before Yeah. 10. Nagkuan na po sila, nagpiknik Wala naniudto muna sila bago sila ngadto sa kuan. sa duwa. Sa iyuhan, no? Ingko nga Nakasurvive sa si Ayan, no? Kapul lagi ang naudin aloy kag danoy ingko nga di ako dai siya punta na yung siya. Sa mo sige ra ba nagligid. Di ko nga di ba Di, no? masarap masarap ba yan kana usahay maganong karada ugo ko. Kay ganina murag balak ning duha murag dili man laag ko nga atos gawas pag ako magkaon. Kay murag nagsabot ando kay na TV ba siya. Atos gawas bunga busog naman mo karada ugo kasi. Tara na. Murag di pa jud mangga. Kay dili biya uwan ganina. Gamit ko niya. Nagduwa murag ato mga classmate niyo na to Mahal, ano gawat Aya? Pero usahay ba kay Ano yun? pampa-exercise na po to. はい。はい。挨拶してください。はい、ゆなです。よろしくお願いします。企業秘密が。どういうことどういうこと企業秘密って何で今、ゲーム中なんで。何を教えるんですかなんだまあ、ちょっと、ほんま。テンプルランですね。なんか、私ら、うさぎじゃないわ。なんか、猫のやつやと思いました。ここの机にはね、プレゼントがあります。何のプレゼントでしょうまだ開けてないからわかりません。やばっ待って何それ何ですかこれ、やばいです。天ぷらなんか。ちょっと久しぶりにやったんで。はい、自己紹介お願いします。島田。ここには、なんかプレゼントがあります。後で開けるようですね。はい。来ました。ハロ友達。 Pan agiru de saninto mo. Hay, swari. Yushin, sote. Chatto sote. なんか、 Wow. 赤ちゃん3人にパンをあげるようですね。 Kenjo wa? Hay. Sote. Ulo. Awa, you.
Uy, kaayo kong kuan. ちょっとトナカイのカチューシャをつけたいと思う。 Guys, si mama, uy. つけました。これでメリークリスマス。それど気持ち悪いから。なあ、手まりぴ、これ、動画出さんといてな。わかったはい、今、こんな、これ服。全部服ちゃうで、全部。Ay, kukwada ka. Sayo na siya. Masaya na siya. Kung sayo ang inang, sayo. Ay, kukwada ka nga lang. Ang hawak na yun, ako ipakita ni mo. Yashin! Uy, ano Yashin? Ah! Yashin! Yashin! Yay! Yashin! Kenjo ga hitaku ya de Kenjo. Yashin sure ya na. Hai? Sayo na sila. Tawa ako ya de. Tawa ka. Disco. Natem. Daghan kag Paris kung magbaili ka to. Gutom na dahil ka, bebe? Oo, day naghilat siya. Gusto mo daw, katawa na siya. Aga. Kanya tagtao na siya. Mga 9:30 na. Okay, mag-open gift na kami sa mga bata. Asa may muhaya? Open gift. Oh, sige. Ihatan. Ayaw na. Yun na, ikaw na yan. Kore, gumini. Merry Christmas! Ayaw. Ate Meron Mari, agad Mari, na gato topi. yung ate Kore, Ate Maripiwa, kore, aya. Aya, kore, Ate Yuna. Yay! Nani Yuwa? Arigato! Thank you. You're welcome. Asa man na niyo? Asa man to akong kuan? Patong akong Amazon. Asa. Ay, imo ni te? Para... Wala si ate, nag-abala pag yun. Uy. Ay, napagka... Ay, ayachang, no? Yee, na! Hayro ka na. Sana. Akairu wa. Okay. Nice, ate. Nice. Okay lang ga. Okay lang ga daw siya. Okay lang ga. Ano daw ko na siya. Okay lang ga. Nakita. Yeah. Kung naman ay pinaskuhan. Oo, pala. Ay, dadzo. Yeah. Tawa. Arigato. Yushin. Arigato. Ay. Thank you. Arigato. Merry Christmas. Merry Christmas! Putarin o Ottawa. Sorry. Mike. Woo! Wa siya ka ng kuan. Ikaw siya. Birahon. Ako na slapti. Ay mo, iko ra de. Kenjo ka. Ala. Ate. Ah. Sa. Oh. Nakabuk iya. Yan, nakabyaw. Ate. Wow. Mara mo sa. Merry Christmas everybody.